Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulungang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor, padayon nga makadapit kanunay kaninyo, nining tulmanon, kanunong usab sa pangatulunamdag sa kinabuhi nga gidumalat kini sa pagtulungang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O ako sa mga pinaot nga sa panalangin, sa balaan nga magtutuglo, makadangat na taning karon na redaksyon ng Tinora, aron sa inyo na sa iyong tamo makasabot yung tanamo, di nagamit na mo ang Biblia, kung uban sa basaw na referensya na hindi kasupak sa Biblia, kini ang tanunay na mong ikaalagad nga na kanino. Kaya kini mo may tutuglo ni Master, di tanamo o padayon usab kini nga abot katuglo nga na kanino. Kini nga tulumanon padayon na mabati nato sa mga sabihan sa oras iginini alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa pagtuod sa adlaw lamang nga Domingo. O naman sa pagdapit sa Quezon City, stasyon sa DYHR sa oras alas 6 alas 7 ang takna sa Pagtagon sa adlaw na Domingo. O sa butong binunuan sa istasyon sa DYHR nagsugod ang programa alas 12 hangtod sa laon ang takna sa Pagtagon sa adlaw na Domingo. O naman sa uban nga dapit sama sa Cagayan de City sa Tiniridyo, istasyon sa DXKO sa oras alas 12 alaon na gyapon ang takna sa Punon sa adlaw gyapon kana Domingo. Niya sa uban nga dapit padayon gyapon nato nang mabati sa litang atong programa ni Tabat man sa 25 ka mga radio station ng atong nasugdan. Pinagi nila yung mga langitong lamdag sa kinali, sa tuwing kinuha ng may duluan sa mga tao, ang doktrina nga gibarugan sa mga ministro sa pagtulong ng bibusin, nga diyan ang pagpaila nga doktrina nga gitudlo mo na ang dapit sa katumunan sa Espiritu Santo nining atong panagkaroon. O sa tanan nga mga kaigsunan, pangumusta gyapon sa dinidapit sa sentro sa Visayas area sa class number 5 sa atong chapter Australia uban sa mga membro diya ilan ng Espiritu Rolino o nila ni Sister IB Valenzuela o ni Janice Valenzuela o naman sa atong mga pagsunan diya sa konsolasyon nila ni Mr. Moses Flores, mga Flores kini pamilya sa konsolasyon o naman usab sa napapagsuon dia Sister Lucy Fanta o ni Brother Robert Fanta o naman usab sa pangungsunan nila dia sa Tukuba sa mga turoy kamili sa tanan nga mga pagsunan diri dapit sa atong chapter sa Palumpon, mga pagsunan dia nila ni Brother Dani Mabini, Edward Rojas o ni Permo. O sa Ormoc sa atong mga pagsunan dia nila ni Brother Rodrigo Pamundi o ni Brother Dani Aing. O sa atong chapter dia sa Kabantog ni Brother Juanito Gregorio uban sa mga sakop dia kumusta o maayong pagpatalinghog nining tungura karon. O nyo man sa Bohol, sa itong magsunan, sa itong chapter diya sa Bohol, sa Montesuerte, Carmen Bol, sa mga Divino family, nila ni Longlong Divino o sa atong vice si Gregorio Painagan o sa tanan ng mga membro diya nila ni Esther Jocelyn Divino o ni Annabel Divino. O sa tanan nga magsunan dito dapit sa atong compound sa main office nato sa PBCM compound sa San Antonio asaan Misamis Oriental nga di na dito ang atong executive at the same time atong chief minister Sir Bern Charlie Eugenio uban sa iya kapikas kinabuhi si Madam Gaga ug sa tanan nga magsunan dia labi na ang mga kauban nato sa buhat mga ministro nila ni Brother Hermenes sa tanan diya ang mga kaigsunan ni Brother
Juan Ronilio Mangalos, no? Mayong pagpatalingkog ng tumura. Ug sa tanan na lang mga igsunan diha o didapit sa Cebu sa akong ginikanan kang Mrs. Rita Montemayor sa Iyo Pilipil Capitol site Cebu City ug maayong pagpatalinghog nining tumura. Ug sa tanan na lang gyud nga mga kaigsunan kutob sa moabot nining atong maong pagsibya sa Diwaili. O kaniya pa, yatag ko pa sa lain nga lagad magapaila usab nga na kanila. Kumusta og may buntag ka natong tanan kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio mo padangat usab kaninyo og usa ka oras ug 15 minutos sa tulumanon sa PBCM kan Philippine Benevolent Christian Missionaries ug ako na lang mga pagbati sa tanan nga mga kaigsuonan kutob sa nagpatalinghog dining maong programa ug ilabi na sab sa pagtan-aw nila sa Facebook ug sa YouTube. Kumusta kaninyo mga higala ug mga kaigsuonan namo? O dili man pwede nga tagsa-tagsaon takamo sa pagpangumusta tungod sa napakadaghan ninyo. Mao nga ako na lang nga pagbati nga unta na kamo sa kabaskog sa lawas aron nga inyong magamit sa pagsunod ni atong programa dinhi sa DWLA sa matag Domingo. O laras na lang gayud no ang akong pagpangumusta gyud na pangumusta naman ni Brad Samuel ang ato ang magkaigsuonan nga mga magwali. Kumusta na lang po sa ato ang mga kaigsuonan ilabi na kang Reverend Charlie Eugenio na siya mao ang Executive Vice President o ilabi na sa iyang kapikas kinabuhi si Madam Gaga Eugenio. O kumusta na lang yun sa tanan nga mga viewers na to. Bueno Brad Samuel, ang ato karong paghisgutan mao gapon ang padayon nga pagtubag sa ato ang mga dili maayo bitaw nga mga gihimo sa uban nga mga broadcaster sa kanang naaba sa media ba o sa television tungod kay ilaman nga gikundina ang ato ang pagtulunan nga para nila nga ang atong pagtulunan murag tahadlukan ba sa mga tao mao nga ato kining tubagon kay ang pasiugda sa maong mga dili maayo nga gikundina na hinuon ang ato ang pagtulunan nga iyan ni sa demonyo ug iyan ni sa yawa mao nga ato kining pagatubagon ng ilahang mga isyu kay tibuok man ni kalibutan karon Brad Sam ang maong ilahang gihimo nga ilag yun nga gikundina ang pagtulunan sa PBCM nga kini iyan na siyawa. Pero sa walay pagpamalandong o sa walay pagpanghunahuna o sa walay mayong pag-interview, murag ilabang husgadaan ba? Nga mao kining mga media sa mapananglitan sa Rappler, doon na sila mga gihimo mga artikulo, unya labi na sab sa television network, sama kang Jessica Soho, o ilabi na usab kang Julius Mabaw sa television kini, o sa uban usab sa mga radio station sama sa Magdom Radio FM o sa Strong Radio o sa kining uban pod nga mga relihiyon kining gitawag og Iglesia Independente no usa sad ni sila nga ning kundina sa atong pagtulunan nga ang ato daw nga leader iya daw sa demonyo mao na karon nga ato kining panubagan tungod kay basin sa mga katawhan usab nga naminaw sa ilahang mga pagkritisize sa maong pagtulunan mutuo dito sa ilaha sa walay pagsusi. Ginganlan man ta nila Brad Samuel og kulto. Pero mayo gayud nga ato gyud ipadungog sa ato ang mga viewers sa Facebook o sa YouTube. Kinsa ba ang naghimo niini? Walay lain mao si Jessica Soho nga iyahang gikundina nga ang pagtulunan si PBCA maoy responsable niadtong nahitabo kan Chupila Kabusas nga usa ka tigulang nga membro nato Brad Samuel nga in taon gisunog kini sa iyahang anak o sa iyang mga apo. Mao kini karon kay kini kong mga tawhan na Brad Sam no may sa di pa nato kini paghisgutan. Kining maong mga tawhana sa pagpahulay sa atong langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. nanggawas kining maong mga PBCM kanhe
pero dili ni real nga PBCM. Kay ang real nga PBCM mao katong tinuod nga nag-alagad sa pagtulunan sa PBCM. Pero kining mga tawhana gitawag kini og breakaway, kana bang minggawas ba sa ato ang pagtulunan sa PBCM. Kanhi kana sila membro, sakop sila. Pero kay sa pagpahulay sa atong magtutudlo, ang maong mga kaigsuonan nato nga gitawag sila mga breakaway group na naghimo sila mga faksyon, no? Naghimo sila mga pundok nga dili na iya sa PBCM. Ha? Nga naay ilang gihimo mga pagsabotahe aron nga ang mga tao nga ilang pagabirahon nga membro rapod sa PBCM mo adto sa ilang pundok kay lagi kana daan naman nang nakalatid sa Biblia sa panahon pa sa atong Ginoong Kristo na agayoy mo break away kada mamugawas ba sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Mausab dinhi sa Espiritu Santo, dili na nato na malikayan. Kinsa ba ang pasiugda sa diha nga mipahulay ang atong magtutudlo? Ang unang ning breakaway, naghimog paksyon nga ninggawa sa pagtulunan sa PBCM, unya ang ilang gidala mao gapon ang atong magtutudlo, Divine Master Tomas A. Yunyo Sr. Walay lain kini si Mary Alcasarin. Kini si Mary Alcasarin, membro kini siya sa PBCM. Sa diha nga mipahulay ang atong magtutudlo, naghimo siya og grupo nga lain na pong grupo nga iya ang ipasiugdahan, siya mao nag-leader para danihon na pod ang ato mga kaigsuonan nga PBCM nga ganuyon ngadto sa ila kay ila na pong pangwartahon. Mao man na ba prangka-prangkam ning amo dili may mo lipod-lipod. Ikaduha nga ning breakaway nga mikalas sa pagtulunan sa PBCM nga nagtukod pod og laing pundok mao kini si Pedroso Bailo. Kini si Pedroso Bailo, kauban na muni nga magwawali kanhi sa unang panahon. Sa diha nga mipahulay ang atong langiton nga magtutudlo, ning gawa siya sa maong pundok sa PBCM, nagtukod siya og Seal of the Living God, kini si Pedroso Bailo. Ha? Ang iyang gipang-recruit mga membro gapon sa PBCM, daan naman ang nakalatay sa Biblia, maabot raman ta diha. Garon, kining ulahi karon nga nagpatuo pod og master kuno siya mao kini si Crisanto Ercilia. Kini si Crisanto Ercilia kuno hay membro ni siya sa PBCM, ang edad ani 22 anyos. Wa ba ka ni magsyabo ning buangan ni? Kini si Ercilio Crisanto Ercilia migawas kini sa pagtulunan sa PBCM, nagtukod pod og pundok o gani pa man kini si Crisanto Ercilia nagpatuo pod ni siya nga siya na pod ang master. Unya ang batasan ug abilidad aning tawhanan ni mao man ni ang nagpatay natong tigulang nga kauban na mo nga si Chupila Cabusas. Mo ni sila ang nagpatay. Kini si Crisanto Ercilia nga ning breakaway gapon sa PBCM kay nagpatuo na po siya nga ang espiritu kuno ni Master naa na niya. Kay di manggod makarekrut og dili dadon ang magtutudlo. Ug magpundok-pundok lang sila ila ay dili na makarekrut. Ilang dadon ang ngalan ni Master aron makarekrut ba. Mao inaytabo nga kining tawhana si Crisanto Ercilia nga mao ang kriminal, apo kini ni Chupila Cabusas. Mulutaw man niyo kay na may interview ani sa radio station sa Magnum Radio, mulutaw man ni ang tinuod ani. Kini mao ni siya ang mamumuno nga gipasangil diri sa PBCM. Mamanggani nga si Jessica Soho naghatag siya komentaryo kabahin sa pundok sa PBCM nga gitawag daw kini atong pundok og kulto. Giratsada ba niya ba? Mamani karon ang ato ang pagatubagon Brad Samuel. Kining komentaryo ni Jessica Soho nya kini ra bang ka Jessica Soho Brad Samuel? Tibuok ra ba ni kalibutan nasayod ang mga katawhan ini kay kining GMA abot man is gawas sa nasod ni na iyang gikundina nga ang pagtulunan sa PBCM usa kini ka kulto sa walay pagpakisayod og unsa kining meaning aning kulto.
Mao man na karon ng atong tubagon kini si Jessica Soho. Tan-awon taog kini usa ba reliyon ani? Born again ba ni? Protestante ba ni? Katoliko ba ni? Ato ning tubagon. Kini si Jessica Soho nga ilatang gikundina nga kita usa ka pundok nga kulto nga mamamatay tao. Mao kini karon. Purya buyag, Brad Samuel, sa dili pa nato ipadungog ang tingog ni Jessica Soho. Natiguang na lang ko sa PBCM. 1978 ko nga namimbro sa pagtulunan sa PBCM kay ako grabe ang akong sakit. Dinhi ko naayo sa pagtulunan sa PBCM. Gitambalan ako sa pundok sa PBCM nga ginsakupan o leader ni maong among magtutulo Divine Master Tomas Iyon Senior mahinungdan nga ni ako karon dinhi. Nagtagaw-taw sa mga radio station para akong kapabati nga kining gihimo nilang pagpamakak nga ang pagtulunan sa PBCM ilabi na sa magtutudlo nga usa ka tawo nga kriminal. Pasumangil ba? Mao kana karon Brad Samuel ang ato ang pagahimuon ang pagtubag kan Jessica Soho nga wa niya masabti og unsa kining word kulto o cult. Atong ipadungog Brad Samuel ang tingog ni Jessica Soho ug dayon pagkahuman ini Brad Samuel ato dayon komentaryuhan ang iyahang mga pamahayag atong patalingugan mga higala ug mga kaigsuonan. Ni Jessica Soho sa iyang mga pag-interview o sa iyang mga paghatag o pag-explicar lugar. Okay? Sensitibo po itong kwento tungkol sa isang bola mula sa bayan ng Balingasad sa Misamis Oriental na sinunog ng buhay ng kanyang mga kaanak na di umano miyembro ng kulto. Akong napamatian nga gisunog kuno kini si gitawag og Lola Chupila Abusas man ang apelyido nila. Nga buhi gisunog sa mga membro o sakop niini daw ipasabot ni Jessica Soho nga kulto. O bigawas sa iyang baba berdon. Brad Tiber, Brad Ronald, nga kining maong kulto, mga membro daw kini sa PBCM. Atong patalingugan ang ilang mga pag-interview. Okay? Isas daw na madasalin at religyosa si Lola Chopila. Pare-pareho silang mga miyembro ng kanyang mga anak at apo ng Philippine Benevolent Christian Missionary, isang sekta o kulto. Atong napamatian na religyoso kuno kini si Chupila Abusas. O sa nakita nato sa mga pagpamatuod, ang nagpatay niya, membro daw kuno sa Philippine Benevolent Christian Missionaries na Osaka kulto. Matanda din Jessica Soho. Pero anong nagkauna-una siya ang kulto? Ang ubad na ba? Huwag ka mahibaw sa iyang tinuod na pagsabot na doon sa pulong kulto. Pero ako nakanang napamidaan sa makadaghan sa nagakalalayang si Bihab na pagkakabiton na ang the word na kulto na ingalan sa mong pagtulunan sa pulong pala nga kulto dao pa na. O nining mga bahina tungod kay ugma pa sa balay walay laing masayod sa maong balay dili doon ang silingan sa panimalay o ang balay Brad Tiber Perdona. Pero kung dili ang nasayod sa panimalay ang pamilya o ang tag-iya sa maong balay. Busa Jessica Soho. Pagkamat aminadong isa silang kulto o sekta ang pagpatay kay Lola Chopila, mariin nilang kinukundina. Itinanggi rin nilang ang leader nila ang sumapi kay Crisanto. Pagkamat aminadong isa silang kulto o sekta. Atong pamatian na bagamat aminado daw kami na isang kulto at isang sikta. Pero ako daw nakita na wala kami labot o pili kami ang nagbuhat sa kamatayon ni Chupila Abusas. Anong
seryoso ko no kini si Teopila Babusas. O sa nakita nato sa mga pagpamatuod, ang nagpatay niya, membro daw kuno sa Philippine Benevolent Christian Missionaries nga usa ka kulto. Matod pa din Jessica Soho. Pero anong nagkauna-una siya anang kulto? Ang uban ba? Wa ka mahibaw sa iyang tinuod na pagsabot na doon sa pulong kulto. Pero ako nakanang napanilaan sa makadaghan sa nagakalalayang sibihat na pagkabiton gani ang the word na kulto nga ingalan sa mong pagtulunan sa pulong pala nga kulto, diao pa na. O nining mga bahina tungod kay og pa sa balay, walay laing masayod sa maong balay, dili bradron ang silingan sa panimalay o ang balay Brad Dever Bradona. Pero kung dili ang masayod sa panimalay, ang pamilya o ang tag-iya sa maong balay. Busa, tuti kita man ang tag-iya o sakop sa maong panimalay diin ang nagtukod ini PBCM na gihimo na itong gambalay ingon na panimalay mao man ang atong magtutudlo. Mao nga atong panubagan nga gihimo nila nga membro daw kadto sa kulto ang PBCM gyud mao ay naklaro di ba? Pero nakaroon. Og matod ba ni Jessica Soho, grabe na dogot daw punta sa pulong kulto. Di po nato lang lisod ba ito. Pero ang midpoint sa kaisipan sa kinsamang naghingala itong kulto, yan palang daan sa punto nga kulto, dautan na. Tungod atong hitabo ang pagsunog. Atong kwaon ang motibo. Kung nahilambigit ba ang PBCM niya na, kung sila nag-ingon, nagisaniban o gisudlan daw sa espiritu ni Master Musa, nakasugo si Master diha sa lawas ni Crisanto Persilia na patyon lugar kibali si pinili ang Teopila Babusas. May tibanan nga usa ka kadayhad kay kung tinuod man patyon di ang dayhad dati. Pero ato lang ka nang ipasiuna sa pagsulti. Ato sang pamation ang pamahayag ni Jessica Soho na aminado konomi na kini kulto daw pero itinanggi raw namo ang sistema po sa maong pagpatay ni baliban lugar kuno kami. Alangan mag-angkuno namo. Sige atong pamation ba doon ang mga ebidensya Bradever, Badronal. Okay, sa pamahayag ni Jessica Soho. Bagamat aminadong isa silang kulto o sekta ang pagpatay kay Lola Teopila, mariin nilang kinukundena, itinanggi rin nilang ang leader nila ang sumapi kay Crisanto. Bagamat aminadong isa silang kulto o sekta. Atong pamatian na bagamat aminado daw kami na isang kulto at isang sikta. Pero amo daw nakita na wala kami labot ug dili kami ang nagbuhat sa kamatayon ni Teopila Babusas. Anong dili man mi moangkon tungod kay nasayod mi sa kahulugan sa pulong kulto kung sa English call. Kani sa panahon kang Apostol Pablo sa pagtulungan sa atong Ginoong Jesucristo, Brother. Si Apostol Pablo ba sa pagtulungan niya diya kang Kristo, ang ilabang pagtulunan ginganlan bapod nga kulto, walay kalainan sa atong panahon garon. Sa ginganlan po kita o kulto o kung sa English pa call. Oo, Rev, makaproiba kita na biblical, litra por litra, nga silang Pablo, ginganan og kulto. O, natay Biblia, kining New Living Translation, atong mabasa din sa Acts, chapter 24, verse 5, mo kini atong mabasa. We have found this man, o matod ba sa abogado sa mga Hudiyo, nag-ingon ini, we have found this man to be a troublemaker, referado kang Apostol Pablo, who is constantly stirring up riots among the Jews all over the world.
He is a ringleader. Referado kang Apostol Pablo. Matod Padre, he is a ringleader of the cult known as the Nazarenes. Sa ato namang pinulungan, Brother Robert, sa Cebuano naman, nagaingon na niini. Matod pa sa abogado, among nakaplagan na kining tawhana mao'y usa ka tig pasiugda ug kanunay nga nagpalihok ug kagubot sa mga Hudiyo sa tibuok kalibutan. Usa siya ka leader sa kulto nga nailhang Nazareno. Okay, no? Atong napakita nga usa day siya ka leader nga nailhan kulto sa Nazareno na buta mo ipasabot mga mahalamong tigpaminaw nga perti nakabutang-butang sa mga katawhan sa panahon sa aktong Ginoo Kristo. Labi na dito sa kang Apostol Pablo nga gitawag siya nga siya daw kanunay kuno nga nagapalihok tigpasiugda kining tawhana sa kagubot sa tibok daw kalibutan. Unya usa siya ka leader sa kulto nga nailhang Nazareno. Taga Nazaret man si Kristo. Ang diferensya niya, katong mga isgutan nga tigpalihok tigpasiugda kagubot. Nang sayop niya mga pagdugang-dugang. Pero pag iwan nila nga usa sa kalider sa kulto nga nailhang Nazareno, ibalibaran ba niya ang paghisgot na leader na sila na membro sa kulto nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo? Wala gid rin. Giadmitar ni Apostol Pablo nga sila kulto. Litra por litra ga mabasa na to rin. Sa ato pa wala siya di balibad ulit giadmitar niya Giangko niya nakapuriba. O mo gyapon nga Biblia, kining New Living Translation gyapon nga Biblia. Dili gyapon sa Acts chapter 24 kanya verse 14. Nato pagabasahon nagaingon niini. Matud pa ni Apostol Pablo. But I admit that I follow the way which they call a cult. Oh, klaro kayo tumabasa rin. Kung basahon tani sa Cebuano rin, nagaingon na niini. Matud pa ni Apostol Pablo, apan giangkon ko nga nagsunod ko sa dalan, nga gitawag nila kulto. Bisag diya rata sa sistema mga mahal na mong tigpaminaw. Ipagka si Apostol Pablo admitted sa giingon niyang kulto, mamamatay na ba sila? O mga tao brado? Dili. Kung nahunaon ninyo mga mahal na mong tigpaminaw, kung nasa una-una ni Jessica Suho, kinsa pa ang nangala na mo na kulto, por iso diyan sa pulong palang kulto na himong utak na side pa nila. Kaya kung mauma, si Apostol Pablo sa kapinutan sa atong Ginoong Kristo, man dawato niya na siya kulto kung daw ugali, wa siya kay bawang unsay kahulugan sa kulto. Katong dili mo admitar niya na maoy mahadlok mo angkon og kulto. Pero mailhan na po ni mga mahal na mong tigpaminaw. Kutog sa pagtulunan na nag-alaga niya sa Diyos, puros tanan kulto. Wa lang nila may bawit, wanong makulto sila. Ligay-ligay ba? Nakaroon, si Apostol Pablo, wala, ligon na wala mo ligay siya na ng mga kahayaga. Nakaroon, atong susyon, manong admitado man si Apostol Pablo doon, on sabray ang kahulugan, naghihatag sa pulong kulto o cult sa English. Kiniba, dautan na ba ang kahulugan ini? Pagka ginalan nga the word cult o kulto, ang tubag niya nga Reverend nga dili busa sa tanan nga nag-conclude sa pulong kulto para nila dautan na iwas demonyo masaipan. Nga naman, tungod kang kahulugan sa kulto ang mga kaigsoona mo sa kini ka sistema seryoso sa pagsimba. Gamit ni referensya kini usa ka dictionary nga gitawag the New Webster's Dictionary. Atong hubaron ang word nga cult. Okay? Cult, noun. A system of religious worship of creed or sect. Sa ato pa sa Cebuano, usa ka sistema sa relihiyosong pagsimba, usa ka pagtuo o sikta.
PBCM, wala nimo dinay sama nga sila si apostol nga si Pablo sa una ginganlan ang pagtulungan ni Kristo kulto wa pud mo dinay tungod kay dili dautan ang kulto kay ang kahulugan ini usa ka relihiyosong sistema sa pagsimba busa tanan nga dunay relihiyosong sistema sa pagsimba pwedeng tawag kulto na kung atong i-question wala ba mo relihiyosong sistema ang pagsimba kamong mga pagtulunan mo nga dalat Dios aduna gina kung moingon mo nga wala ang dili mo kulto pero mahirap kung sa Tagalog pa mahirap na sasabihin lisod na isulti pa kay isa tinuon lang aduna ka may relihiyosong sistema pagsimba kada usa nato magsigdili lang ta magdinawatay kay moingon ko ta adila ko ana anong sistemahan niya sa iyang sistema sa pagsimba o niya reliyoso siya diya na kaya namili ka og sistema po na reliyoso sa pagsimba so kung naa nga kulto ang pagpahayag niya na gawa sa gibasa ni Brad Ronnie nga the New Webster Dictionary ayon pa Brad Ronald dugang pagpahayag sa maong pagpamaton sa mga diksyonaryo maituod sa punong punto kung kini dautan ba niya pa ang dugang prueba na rin mugamit siya puntag referensya kining Merriam-Webster Dictionary o Merriam-Webster Dictionary kining pulong nga call giingon sa pagpahayag call noun a system of religious beliefs and ritual sa Cebuano usa ka sistema sa relihiyosong mga pagtuo o tulumanon nakita nato nga di ay kining usa ka kulto usa day kini ka relihiyosong sistema usa ka sistema sa relihiyosong mga pagtuo o tulumanon kanang sistema sa relihiyosong pagtuo o tulumanon kung di ka muuyon anak na di ka magpasakop niya na kung kanang relihiyosong sistema sa pagsimba sa pagpangalagat kung di ka muuyon niya na hindi ka magpasakop na kung di ka magpasakop na kay rason nga nung dili ka na sakto pa ipakita pa nato anong dili ta gusto ang sistema sa relihiyosong pagsimba o tulumanon na di nagpasabot na kung naana kulto kay doon naman kay ipili mo nga mauni ang gusto para nimo nga relihiyosong sistemang pagsimba di ba kulto na mo ka na kay kung inanapon nato pagsulti bisan pa ang atong bayaning Dr. Jose Rizal doon ay sistema na ritual na gibuhat sa Iglesia Katolika sumala sa mga pagpanulat sa mga magsusulat sa kasaysayan ni Rizal kung iya bang gisulti kini diha sa Iglesia Katolika pero it doesn't mean nga ang gipasabot ni Rizal tungod ng good sa Santo Papa na ay mga pagpamatay pagtao sa mga lugar na gipasangol diri ang nahitabo kan kipila kabusa sa pagtulon ang PBCM dili ingon nga na ang panglantaw sa atong bayani Jose Rizal pero granti nga pagkanganlag kulto dautan dugay na sawa pa ang PBCM nga kulto nining paghitabua dugay na namatay si Rizal ang iyang mga kasaysayan nga mga naay nagsulat sa iyang gipanglito dugay na nahimong dautan ang Iglesia Katolika kung mauna onse periba brado okay atong kuhahon ang usa ka pahayag sa atong bayaning Dr. Jose Rizal nga nasulat nining usa ka libro nga naguluhan ang biography of Jose Rizal the first Filipino by Leon Maria Guerrero. Ano ko nabasa sa pahina or page 291 gingon kini sa pagpahayag their long walks we are told would end invariably with a good humored jibe from Rizal. You do not convince me, Father. Pahayag mo ba ni Rizal? I do not believe in the Eucharist or in the rites of the Catholic Church. Sa ato ba, matod na din sa atong pinulungan, ang ilang taas nga mga lakaw, kami matod na gisultihan. Nga matapos kanunay sa usa ka maayo nga
gikan ni Rizal. Wala ka makapatuo kanako, Padre. Dili ako mutuo sa pangalawat o ang ritual sa kulto Katoliko. Ginanglan sa atong bayaning Dr. Jose Rizal ang Iglesia Katolika nga kulto. Nga naman, tungod kay anaa sila'y relihiyosong sistema sa pagsimba. Nakita na to, katong relihiyosong sistema sa pagsimba, nga na ang pagpangalawa. Wala daw ni Rizal. Nag-mention siya nga, di ko mutuan na, Padre. Wala ka makapatuo ka na ko. Padre, dili ako mutuo sa pangalawak o ang ritual sa kultong Katoliko. Sabi, karon pananglitan sa IFI, Iglesia Filipina Independente. Ang original na kay si Gregorio Aglipayman. Pari man na sa Iglesia Katolika, naglain. Ang ilalang gikasupakan, ang ilang mga pari, mga sawa, pero ang pari sa Iglesia Katolika, dili mga sawa. Pero dalis, pangalawa, naama na. Na, kung ibase, latto ka Rizal, kamo nga mga IFI nga dunay kuminto po sa PBCM. Di kulto po mo, di tablalugan ka, puros na tadautan nga na. Mga among gipahayan nga urang alanganin ta nga nagpaila sa Dios o katawhan ta sa Dios, leader ta diha unya. Wa day ta makahibalo anang mga matangas kahulugan. Bueno, ang dili man mailhan pud ang kamatuoran. Kay mailaman ang kamatuoran o ang dili kamatuoran kay medyo man musibat mayama-yama ang sistema sa pag sulti. Dili mahimong mas sentido dito sa buot ipasabot. Munang buot na mong ipahayag kaninyo mga mahal namong tigpaminaw. Kaya gani man, sa kang Jessica Soho nga nagkuha o nag-cover sa amo ang dapit sa PBC, no? Dala atong mga lipatay o sa gipatay o sa mga buhi nga nagtestigos nga mga anak ni Cupila Cabusas. Admitted ang usa ka professor nga si Professor Sister Cabalsa nga iyang gipamatud-an nga dili tanan kulto dautan. Di ko ang pulang kulto dautan. Di tanan ipakadautan nganong naghatag siya sistema sa kahulugan o pagbahin-bahin yan. Sumabag kamo na lang mag-professor. Ha? Atong ipabati Brad Sonal, Brad Diver, Braduni ang kamahayan sa usa ka professor nga si Sister Cabalsa. Okay? Hindi lahat ng kulto ay masasama dahil may mga kulto rin na mabubuti. Kailangan natin respeto ito sa tamang paraan. Hindi lahat ng kulto ay masasama dahil may mga kulto rin na mabubuti. Kailangan natin respeto ito sa tamang paraan. Nakita na to nga kini siya usa ka professors sa University of the Philippines. Diliman. Dili magkunotanan kulto daw ka. Lamang ko may maayo. Usa atong ilespito sila. Hindi kayo magpataka na lang ta sa atong pagpanabot. Abi kayo naglingkod na ta sa sigahan. Hala, bumba. Murag, wa ta maghuna-huna nga kanang atong gibirhan. Atong gihuna-huna nga ang ilang kasing-kasing anak bato. May kanta nga gitawag o pusong bato. Ay puro rin mo pag-ihunanan. Ikaw may ko'y malingkod niya, ihanaon na mo. O ihanaon na mo. So nining puntuha Brad Samuel, ato nang nadungog ang maong pahayag ni Jessica Soho nga iya tang ginganlan og kulto. Pero sa walay pagpakasayod kini si Jessica Soho og sa uban pa nga mga naa sa social media nga otro man pud ining mga tawhan na kulto. Kay sumala sa pahayag kung unsa ang kahulugan sa pulong nga kulto, giingon man kana sa Biblia ang pulong nga kulto nga kung imo kanang hubaron
paminaw, Jessica Soho, bukid sa panang loyal. Usa ikaw ka ignorante, Jessica Soho. Ngano ignorante ka sa pulong kulto? Tungod kay wa ka magsusi, nagpataka lang kag buka sa imong baba, wa ka magsusi ug unsa ang kahulugan sa pulong kulto. Kay og nagbasa pa ka og mga basahon sama sa gitawag og mga dictionary, dili unta ka maignorante unsay pulong ni anang word nga kulto o cult sa English. Ha? Nagpataka kalagyaw-yaw, mingkundi na ka sa pagtulunan sa PBCM nga usa ka kulto nga mao responsibilidad sa pagsunog ni Chupila ka busas, wa ka magsusi ug unsay hinungdan nganong nahitabo kana. Ha? Be, unsa ba ang kahulugan nga kulto? Kung imong basahon, Brad Samuel, mayo tingali imong basahon, Brad Samuel, ang nakasulat ni anang gisgutang kulto. Unsa ba'y buti pasabot ni anang kulto? Basaha ang dictionary, Brad Samuel. Adiya, Brad Cesar, basahon tani nakasulat kung unsa ang kahulugan ining kulto or cult. Sa usa ka dictionary, ang definition sa kulto kun cult kini sa New Webster Dictionary sa page 97 gingon, ang pulong cult a system of religious worship, a creed or sect, usa ka sistema daw sa relihiyosong pagsimba, usa ka pagtuo o sikta. Muna ang gitumbok nga Hubad sa pulong cult. hubad sa pulong nga kulto Be, or cult. lain na po nga basahon, Brad Samuel. Unsay mabasa nga nimo? kulto, Brad Cesar, dili pa diya kumo kay gitawag og kulto, diya dautan na siya pinaagi niya ng pulong nga kulto. Kunili ang kultong sumala sa usa ka diksyonaryo sa atong mabasa sama sa Webster Dictionary, usa ka na ka sistema sa relihiyosong pagsimba o usa ka pagtuo o sikta. Busa kung atuan nato si Mrs. o Miss Jessica Soho, kung ugaling doon na siya ay pagsimba, kay ang tao doon naman ginay Pagsimba. Oo. doon naman ginay siya ay reliyon. Pagtuo sa iyang relihiyon. Sa ang klase nga reliyon, Nga iyang gituoan. sa Badista man ka, Pentecost man ka, may Iglesia ni Cristo, Bunagin man. Bunagin man, kumo kay doon na kay pagsimba. Kapag ma-involve nga pagsimba, gitawag na siya, Brad Cesar, o kulto or cult sa Biblia. O, kita mo? O, sa mga referensya. referensya. Bisan pa si Apostol Pablo. Giangkon niya nga siya usa ka membro ni anang gisgutang kulto. Ha? Nga wa ni masayod dis Jessica Soho, nagpataka siya ngalngal sa iyang baba. Unya wa sa may balo nga di ay bisan pa gani ang mga apostol nga si Apostol Pablo. Ha? Si Apostol Pablo usa siya ka kulto. Usa sila ka kulto. Ang pundok ni Kristo nga gitukod ni Kristo, usa ka kulto nga wa masabti sa nakalaing mga relihiyon o sa uban pa nga mga television network. Ha? Nagpatakag ngal-ngal si Jessica Soho nga dautan na ang buong kulto. Dili. Ha? Nga naman, atong basahon pag-usab nga mismo si Apostol Pablo usa siya ka membro sa kulto. Piridi gani, Brad Samuel, ang buhat 24:14. Ato nang hubaron sa Binisaya ug ako usa aning basahon kining usa ka Biblia nga gitawag og The Living Bible Translation sa Acts chapter 24 verse 14. Unsa bay giingon dinhi? But I admit, matud pa ni Pablo, that I follow the way which they call in worship the God of our ancestors, that I firmly believe the Jewish law and everything written in the prophets. Nga kung atong hubaron sa Bisaya, nag-ingon si Apostol Pablo, apan, giangkon ko, nga nagsunod ko sa dalan nga gitawag nilang kulto. Nagsimba ako, matud pa ni Pablo, sa Dios
sa among mga katigulangan ug ako mituo pag-ayo sa balaod sa mga Hudiyo. Kita mo? Mismo si Apostol Pablo iyang giangkon nga usa siya ka membro sa kulto. Unya di si kasuho. Be, pangutan-on ta ka. Wa matingali kay basa-basa sa Biblia, sige rin makag-report ang imuhang mga balita nga usahay maayo, usahay di pod maayo. Ha? So siya ragod, mamasa po Biblia. Kaya sa paggingon ni Apostol Pablo dire. Ha? Mao gapon, the Living Bible Translation, i-ready gapon Brad Samuel ang Acts verse 24 and 5 nag-ingon. We have found this man to be a troublemaker who is constantly stirring up riot among Jews all over the world. He is a leader of the cult known as Nazarene. Bayon sa may bot pasabot ana, di si kaso. Among nakaplagan nga kining tawhana si Apostol Pablo ba ang gipasabot ni maoy usa ka tigpasigugda og kanunay nga nagpalihok og kagubot sa mga Hudiyo sa tibuok kalibutan. Usa siya kinsa may giapuit nga usa siya matud pa sa mga Hudiyo, usa siya ka kulto nga nailhang Nazarene. Kita mo, si Apostol Pablo ginganlan siya kulto sa iyahang mga kakontra, pero gidinay ba na ni Apostol Pablo? Wala. Gidawat niya kana nga pulong nga siya usa ka membro na anang kulto. Unya di si kasuho dautan na dayna ang gitawag og word nga cult or kulto sa Bisaya. Nga imong gikundina nga ang nahitabo kanto pila ka busas gisunog siya sa iyang apo og sa iyahang anak kay giitsa man ni siya kalayo nga nagsiga kay kini si Crisanto Ercilia ning break away man ni siya sa pundok sa PBCM, naglain man ni siya pundok, nayabag man ulo, giyawaan naman ang ulo kay naa may ilang pasulod-sulod og espiritu. Unya espiritu man dito siya wa tungtuan dito. Unya iya gipasumangil sa magtutudlo, Divine Master Tomas Iunyo Senior. Ha? Bawal na sa among pagtulunan di si kasuho ang pagsayaw-sayaw. Doon naman tayo basahon, Brad Samuel. Kining gitawag og balaod sa misyonaw. Ug nakakita mo sa Facebook o sa YouTube, usa kini kabasahon nga gitawag og balaod sa misyon. Kining basahon na gibilin kini ni Master sa wa pa siya mipaulay aron among tamdan sa tanang mga membro sa PBCM nga mao kini ang iyang balaod nga dili supakon sa matag membro, malalaki ka man og babae, kung misyonaryo ka man og misyonarya. Unsa bay balaod nga gipakanaog ni Master dinhi, pabor naman ako na lang mubasa Brad Samuel. Unsa bay balaod ni Master? Pasayaw-sayawon mamidas kalayo sama sa gibuhat ni Crisanto Ercilia nga gisugba niya ang iyahang apuhan dito sa kayo niya namatay niya gipasangil diri namo. Ha? Unsa bay balaod dinhi nga gipakanaog ni Master sa tanang mga membro sa PBCM? Basahon ko ang kanang gitawag na makita man ni sa Facebook o YouTube. Akong gikuptan. Unsa ba ang balaod nga gibili ni Master diri kanamo? Giingon diri sa pahina 28 numero 14 nag-ingon. Gidili ang pagsulod sa baylihan o sayawan kay supak sa kasuguan ni Master. Una, gidili ang pagsulod sa baylihan o sayawan kay supak sa kasuguan ni Master o gidili usab ang pagsulod sa mga nakalaing mga sugalan aron sa pagpanugal. Diha palang galidaan, wa na. Gibawal na ni Master ang pagsayaw-sayaw diha sa baylihan bisan pa sa mga sugalan. Nya do na ba kitay bersikulo sa Biblia nga mo suportar ana? Basahag Brad Samuel ang Proverbio kapitulo 21 bersikulo 17 o Exodo 32 19. Ang pagsayaw bay kabubuton ba sa Ginoo, wa ba masuko? Si Moises atong pagsayaw-sayaw
sa iyang sa katawhan sa Dios sa Israel niadtong tungura gitugot ba kana sa Dios bayon sa nahitabo basaho sa Samuel ang Proverbio 21 bersikulo 17 nga bawal ang pagsayaw og ilabi na diha sa pagsugal. Basaha Brad Samuel. Brad Cesar, basahon ko ang gingon mga sitas Proverbio 21 Site. Sige. Siya nga mahigugmaon sa Kalingawan. mahimong kabus tao. Siya nga mahigugmaon sa bino ug lana dili maadunahan. Musa ang gisgutan ba si Sar Nga ang mahigugmaon daw maon sa kalingawan kanang sayaw. sayaw ba si Sar Kalingawan man na. Unya katupong mag-inom-inom og bino o kanang mga palainom maghigmaon sa bino gani ka lana dili pud maadunahan daw. Kay sige magpalit og bino. Sige magpanugal o sa man nimo pagkatigo mo kwarta na nga imong kwarta imo magipanugal, imo magipalit og bino, mamagaling ubang magtiayon gali mag-away na lang kay imbes nga naay sweldo ang bana, wa nay niabot nga sweldo kay napildi sa sugal, ang uban hubog. Ingon ana ang gipakita ni Master nga bawal na ginis patulot na sa PBCM. Unya magsayaw-sayaw ni noon mis kayo. Bihagod mo na sayo. Sa Biblia, Brad Samuel, sa Exodo 32, versikulo 19, sa panahon ni Moises, kay si Moises usamang kini sa katawhan sa Dios, ang katawang Israel nagsayaw-sayaw, nalipay bas Moises ana, Brad Samuel? Basaha? Adiya Cesar, basahon ta kining nakasulat sa Exodo sa kapitulo 32, versikulo 19. versikulo 19 ang atong pagbasahon gingon. Og mitabo kini nga sa bagabot niya duol sa kampo nga nakita niya ang nating baka ug ang mga pagsayaw ug misilaog ang kasuko ni Moises. Ug gisalibay niya ang mga papan gikan sa iyang mga kamot ug nadugmo kini sa lusaran sa bukid busa sa atong natagad. Katong nalipay bas Moises sa ilang paggutyaka, pagsayaw-sayaw, pinang pagsayaw nga gihimo nila nagdaig sila ngadto sa katong larawan ba nga baka sa katumbang Diyos na minuon nila alagaran na ilang giyukbuan busa nanunuyo lugar si Moises iyang pagpakita sa pagkita niya gilabay niya ang iyang gilabay ang papan nga gisulatan lugar sa napulo kasugo nanuyo lugar si Moises sa nasuko lugar sa iyang nakita niya tong sayaw-sayaw sa mga Ehiptohanon nga nagsayaw-sayaw. Kita mo mauna ang balaod ni Master naa din niyo sa balaod sa misyon nakita mo ni Facebook o sa YouTube. Unya, moingon hinoon si Jessica Soho o sa uban pa nga mga reporter nga kami ang responsibilidad sa pagsunog. Wala milabot ana sa samang pagkaagi-usab kung si Judas nagbudhi man ni Kristo buot pang ipasabot nga dalahigo nimo ang iglesia ni Kristo nga yang gitukod. Usa lang katao ang naghimo unya imong idalahig ang pundok ni Kristo nga daotan na kulto na dihagyon mo na sayop sa inyohang paghunahuna kay nagtuo mo nga gamhanan na mo kay naa na mo sa television sa way pagpakasayod sa way pagpakisusi nga inyong gitabi o inyong gisulti husto ba? Sa pulong lang ganing kulto, nasayop na ka Jessica Soho. Kay ikaw mismo po, kulto sa ka. Kay nga naman, naakay sistema pagsimpa o sa pagtuo nimo sa imong relihiyon. Unya di ka maangkon nga kulto ka. Mudis gawas kunuhay ka nga dili ka kulto. Iwak kay pagtuluran nga iya sa Dios kay ang pulong kulto sistema man kana sa relihiyoso pagsimba ug sa pagtuo ni mga to sa Dios. Nakaroon og di ka maangkon nga kulto ka. Wala kay pagtuo nga to sa Dios. Wa kay sistema pagsimba nga to sa Dios. Wa kay pagtuo. Di kay likay mo pero kamura po'y maigo sa bunal. Ayaw mo pag-ana. Kay mismo si Apostol Pablo giangkon niya nga siya membro sa kulto, dili kay ang pulong kulto, dili kay ang pulong nga kult daw na. Sistema ko na pagsimba, sistema ko na pagtuo nimo nga to sa Dios. Unya kamo nga nakritisize sa PBCM, wa ba mo'y sistema pagsimba nga to sa Dios? Wa ba mo'y sistema pagtuo nga to sa Dios? Unya muli kay mo kay ang kulto daw na para ninyo, mao na mga ignorante nga mga tao nga magpulong og kulto pero wa makasabot usay pulong kulto.
Mo na. Ha? Dili dautan ang word nga kulto. Sistema ka ng pagtuo nimo sa Dios o sistema nimo ng pagsimba. Tanan nga mga tao, kung naakay sistema ang pagsimba sa Dios, kung naakay pagtuo sa Dios, tawagon kag kulto. Busa ayaw paglikay nga dili ka mo dawat og pulong kulto, kay og di ka mo dawat sa anang pulo nga kulto, wa kay sistema ang pagsimba o wa kay sistema ang pagtuo sa Dios. Usa ka katawo walay Dios sa imong kinabuhi. Dili kay kuan mo sulti-sulti lang mo kumuna mo sa telebisyon. Mudaot mo sa among pagtulunan. Mga ignorante mong dagko. Wa mo kay balo unsay pulong anang kulto. Ha? Bawal ni Master ang pagsayaw-sayaw. Unya, lugar ang gibuhat ni Crisanto Ercilio nga gipasayaw-sayaw niya ang iyang apuhan. Ato paminawan ba Samuel na interview din ni sa Magnum Radio, paminawan nato unsay nitabo nganong gisunog ni si Chupila Kabusas. Ato ani paminawan. Dinita dili kay buska dayon mo nga pagtulunan sa BBCM daw tana paminawan nato. Usay niya balikan to, usay niya sa imong nanay. Kaya nga, maalaw si Kuan, si tatay, kay sugaping sakripisyo. O, kasi nanay, kay bungol man, di man katungog. Di wala ba si nanay, mga naro, kung siya yung di siya naman, magnangar pa itaw. Tipang ito Kuan, baka paano na po, kinsay mong master, mayan lang si nanay nga, si Tomas Diwi niya senior, maalam din si Santo nga. Hindi mo na mahawa ka kaila, kinsay mong master, mayan lang si nanay nga, si Tomas Diwi niya senior, maalam din si Santo nga. Hindi mo na mahawa ka kaila. O, mana din itong mama ni Santo nga, ila-ilaha lagi kung kinsa si master. Kaya pagkakataon, kailan na yung musigang matang Santo, mana din itong lalay nga, wak lagi, Santo. Amo itong iyong platahon. Pwede kayo na saya. Ang gadi kayo ng master lagi. Ang iya tantong gusto nga iling nga kinsa siya iya nga kita pag dapat ito ikaw si General anak. Magkaya ka na, master lagi daw. Master ito kayo ta siya iyaon. Oh, dili. Tanawa. Ha? Ang real nga itabo mismo ha gi-interview ang usa sa apo ni Chupila Kabusas sa diha nga gi-interview siya sa Magnum Radio sa Cagayan de Oro City. Unsa ang pag-interview? Ha? Ni Manny Agustino dito sa maong apo. Ha? Giingnan to si katong namatay si Chupila Kabusas. Kinsa imong master? Kay kini si Crisanto Ercilia, nagpatuon ni nga siya na po ang master. Kaya abi kaya nga mo magtutulot ni Paway man, giyang ko niya nga siya na po ang master. Kaya aron nga mga membros BBC nga iyang mailad, maadto niya, mo man kalaki nila ba? Ha? Mo ni makalaki ni mga buangan ni, ng mga kunuhay nag PBCM, gidala-dala ang pagtulunan sa PBCM. Unya mga piki ni, kaya tinuod nga PBCM. Loyal sa PBCM, dili na magsulti mga dautan nga mga sinultihan kung loyal yo ka sa imong pagtulunan. Pero kay lagi ning breakaway man lagi ni mga tawhana, naghimo mga paksyon, nagtukod-tukod mag-ilahang kaugalingong pundok aron ila na pong panapion ang mga tao kay kanilaging kwarta lagi ba makayawa mo ning kwarta god. Mao na karon nga mao ni ang nahitabo sa diha. Kay kini si Crisanto Ercilia nagpatuo man pod nga siya ang master. Magani sa interview ni Magnum Manny, nag-ingon si Magnum Manny dito natong usa ka apo nga kun nakaila pa giingnan siya nga nya nakaila ka ni master okay sa imong master nay usay tubag sa tigulang katong namatay. Kisay mo master, niingon dayon tong namatay nga si Chupila Kabusas, si Master Tomas Eugenio Sr. Unsay tubag ni Crisanto Ercilio katong nagsunog, dili man na maunay. O si, unya, utsab na sad nga pangutana, niingon na po si katong mamumuno si Crisanto Ercilia. Ha?
Kinsa imong master nay? Ang tubag in taos tiguang, si Master Tomas Eugenio Sr. Unsay tubag ni Crisanto Ercilia? Dili man na maunay. Ila-ilahan nay kinsa si Master nay. Unya karon kay ning ingon man si Crisanto, ila-ilaha si kinsa si Master nay. Nya karon kay mutubag man ang tigulang nga iya lagi Master si Master Tomas Eugenio Sr. Unsay pulong sa pag-interview ni Manny Agostero, ning lurat ang mata ni Crisanto Ercilia. Ha? Tinya iyang kulatahon dayon na niyang apuhan kay ang iya laging master, mao man si Master Tomas Eugenio Sr. Unya kay si Ercilia kay magpatuo man nga siya si Master, mao na diha nga iyang kulatahon taon tong tiguang. Unya kay wa man matagbaw sa pagkulata, unsa man gisugba niyas kayo ang iyang apuhan. Mao na ang real na itabo, dili kami ana nagbuhat-buhat kun dili mismo ang radio station sa Magnum Radio nga si Manny Agostero nga naa dito sa Cagayan de Oro City. Unya Jessica Soho, kami ba ang Pundok Bas BBC mamamatay tao ba? Ayuha, kinanglan dapat mag-imbestigar mo kamo mga reporter. Ayuha, imbestiga pag ayo unsay hinungdan sa krimen, dili kay mo diretso lang dahil mo kundinar nga ang pagtulunan si PBCM daotana. Sa word lang galing kulto, wa na kay kakasabot. Nga otro po ka si kaso, otro po kang kulto. Kay naama ka sistema pagsimba o pagtuon ni mga to sa Diyos. Kay ug di ka mo ang kundi si kaso, nga ikaw usa ka kulto. Well, ikaw, yawa ang imuhang pagtulunan. Kay wa kay sistema pagsimba o pagtuo nga to sa Diyos. Kay ang word nga kulto o cults sa English, gitawag ka ng sistema, relihiyosong sistema o pagsimba o pagtuo ni mga to sa Diyos. Mon ang pulong nga kulto. Jessica Soho, nga usa ka ignorante nga reporter sa GMA, Jessica Soho, nga nang iyang gawan. Pakaulawan ni mga mong pundok, tibuok kalibutan ang nahibalo ni ana. Ha? Nga otro kang wa po ka ignorante po kang dako sa pulo nga kulto. Diha ka na sayop, Jessica Soho, sa imuhang pagkundina. Kung sabay, gibilin ni Master Dere Bradsam, iridi ang unang Tesalonika, Kapitulo 5, versikulo 22. Naaman niyo, makita man ni Facebook sa YouTube, gibilin man ni Master Dere na mo. Ha? Unsay mabasa na to. Ha? Magbuhat patagdautan, kita mga membro sa PBCM, naabay, sugo ni Master, nga pabuhat ng tagdautan, unsa ba ang iyahang gibilin, nga mga basahon dere na to. Unang Tesalonika, Kapitulo 5, versikulo 22. Anya Brad Cesar, sumala sa kanang gibilin lugar sa atong magtutudlo, no, gisuportaran na sa Biblia. Niya sa Biblia, niya sumala sa Biblia nga iyang gisuportar Brad Cesar sa unang Tesalonika sa iyang kapitulo 5 versikulo 22. Gingon dinhi, likay ninyo ang tanang dagway sa kadautan. Busa ang gitugon lugar nga gihatag nga pagulagway nga palikayan daw ang tanang dagway sa kadautan. Busa kung kana pa bang Paglikay sa dautan, musunog na noon ta? Musunog na nung kaog Tao? ng tao. Busa dili gina may tabo mga malnamo nga mga kaigsunan nga ang naghimo niya na mga PBCM mismo. Kung doon na may Nganing naghimo gawas. niya na, kung doon na may naghimo niya na sa mga lugar niya na ni kanang Crisanto Ercilia. Arcilia Ercilia. kana siya mao kanay mga breakaway sa pagtulunan sa PBCM nga Tukod-tukod wala na lugar ba mo palo sa tinulanay nga leader nga gipasunod nga diin si Master mo ang nagdumala nga mooy gialagara na mo sa unang nining panahon na karon mo sa kanang mga tawana. Ang gisunod ni Ercilia Crisanto mo na ang gisunod niya nga gihimo lugar sa kaning panahon. Amoy taw na Katong nagsayaw-sayaw, katong mamatay, musunog ang tao, bayasa man na Samuel, nam na si Jeremias na. Gihimo nila nga Sunog-sunog. nagsunog-sunog sila hasta Kayo? pati lugar ang ilang mga anak nga mga lalaki gipangpatay, gipangsunog. mo ilang gipang itsa dito sa daog. Oh. Sa kayo niya basahon ko kayo. Kinsa na nga pagtulunan. Sa Jeremias sa kapitulo 33 mo ni ang gisunod lugar ni kanang Crisanto, Ercilia. Ug dili tinuod nga nagsunod gyud sila Sa matuod nga Dios. gyud ang si Master mo ang ilang pasanginlan nga mao kunoy naghunghong nila.
Wow. Sa lakto ng pagkonsulti kay breakaway naman ni sila, naghimo-himo lugar ni, sila nag-ilang kaugalihong pundo kay gi-investigar nila to, kuan man to sa ganang Magnum. Magnum nga sa dihang gipangutanan niya tong gisunog nga Kinsa imong katong master? katong tigulang kinsa may imong master nga giila sa dihang moingon siya si Master Tomas Dino Sr. Sa ito bag. Unsay tubag Ni ni Ercilia. Crisanto? Oh. Ingon dili Dilim na na. maunay. Oh, kita mo. So, busa kada pangutanan niya mingon ang tigulang si Master Tomas Dino Sr. mao ang akong master. Mingon siya dili na maunay. Wala ka kaila kung kinsa. Oh, ila-ilaha. Kinsa si master. Diya nang dapita migawas nga ang kamatuoran nga di gyud si master ang nagsugo Naghunghong niya. kay tiyaw ko na ato gibasa nga palikayan gani ang kanang Mata ng mata nga dautan. mata nga dautan niya kanan ano Sunog na hinuon. Busa kung kinsa ang nagsugo niya na kung kinsa ang gisunod ni Arcilia. Oh, unsang espirituhan na. Unsang espirituhan niya na. Ah. Sa Jeremias sa iyang kapitulo 19:3 ug hantod sa 5 atong pagbasahon ug mingon ka pamati kamo sa pulong niyo ba o mga hari sa Huda o mga pumulo sa Jerusalem. Mao kini ang giingon Yuba sa mga panon, ang Dios sa Israel mo nisulti sa Dios nga tinuod aniya karon ako magpadala og kadaot ibabaw ni napita nga bisan kinsa nga mati ni musiyok ang iyang idulungog tungod kay sila mingbiya kanako katong mga tao nga Israel. nagsunod unta niya nga iyang mga katawan kanhi nga nagsunod niya tungod kay sila mingbiya kanako og mipalayo nining dapita ug nagsunog og insenso niini alang sa mga laing Dios nga wala nila ili busag dunay Dios nga giadapt nga wala nila maili sila gayod matud pa ug sila gayod ug ang ilang mga aman ug ang mga hari sa Huda ug kining dapita na puno sa dugo sa mga inosente kanuman kay naghimo lagi sila imbis ang Mga Dios ritual ba? Na ilang mga ritual imbis ang ba? Dios Sunog-sunog. na ilang sundon nga tinuod nagsunod sila lain nga Dios Oh. nag-adapt sila mga lain nga mga ritual, Ritual? nga ilang gihimo ug ang ilang usa sa giadapt mo niyo bersikulo 5 gingon ug mingtukod usab sila sa mga hatag-as nga mga dapit ni Baal aron sa pagsunog sa ilang mga anak nga lalaki diya sa kalayo alang sa mga halad nga mga sinunog matud pa alang daw sa halad nga sinunog kang Baal nga wala man nako isugo ingon ang Dios kanila ni kini maghiskot ako maitkod nini ni masantop sa akong huna-huna busa katong ilang mga anak di ay nga mga lalaki sigon sa ilang pagtuo nga ritual ngadto sa Dios nga dili Dios ka tinuod kang Baal nga ilang gilagaran ilang gipangsunog ang ilang mga anak nga lalaki ilang gipangsugba dito sa daog busa ingon ni ana busa kining tawana nga breakaway sa pagtulo ng PBCM Kini si Ercilia. Crisanto mo ni dili si master ang ilang gisunod nga Lain. lain nga Dios o lain nga master Oh, kay siya may ang nagpatuo. ilang gisunod mga malnamo nga magsunan mo hinungdan nga Gisunog. sunog sila kanadtong usa lugar ila pagay nang Ilang apuhan. oh tiyaw mo na Lunay. oh unya ang dire sa atong gibasa ilang mga anak lalaki busa dunay queenside ang mga kasaysayan Sa unang panahon o o karon. kali nining atong panahon karon mga kaigsunan. Oh, mayon ana, kinsa dai nang pagtulunan nga magsunog-sunog sa mga Dios dili na batasan sa tinuod nga Dios. Unsa ba ang gibili ni Master Nao? Basahon man niyo now. Oh, kita man sa Facebook sa YouTube. Unsa gibili ni Master dinhi? Oh, nag-ingon si Master dinhi oh sa pahina 25 og sa iyang numero 13 unsa giingon ni Master dinhi namo ha nga mga membro? Unsa giingon ni Master dinhi? Kinahanglan ang pagtuo nga malig-on dili magpatintal sa mga tinuan nga yawan-on kung gusto kang makasiguro nga dili ka malaang sa imong pagtuo og matintal sa tinuan nga yawanon ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugalingon diha kang master og wala nay lain kay kung mulingi ka pa ni bisan kinsa bisan pa sa igsuon mo sa pagtuo may kahigayunan nga malingla ka og malipat ka sa pagtuo kita mo na
bisan pagani kuno daw sa kauban daw nga membros PBCM nga magpatuo, dili ta ipaglingi dito. Kinahanglan ipunting lamang nato ang atong mata diha kang master kay wala nay lain. Kay og mulingi pa ka og lain, matud pa sa gipakita sa akong gibasa, kung gusto ka makasiguro nga dili malaang sa imong pagtuo ug matintal sa tinuang yawanon, ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugalingon diha kang master ug wala nay lain. Kay kung mulingi ka pa sa bisan kinsa, bisan pa sa igsuon mo sa pagtuo, katos Crisanto Ercilia nga ning breakawe, nga ning gawa sa PBCM, kung sa gingon din may kahigayunan nga malingla ka ug malipat ka sa imong pagtuo. Kita mo na. Busa, anang dapita, ha? Jessica Soho, wala mi ana kanang magsayaw-sayaw, kanang gitawag og mga bisyo. Bawal na mo ng sigarilyo, bawal sa mga babae ang pag-shoot, bawal sa babae ang pagpaputol sa buhok, bawal sa lalaki ang pagpataas sa buhok. Bawal ang sugal, tanang mga vices, bisan pa sa gani sa mga gitawag og mga marijuana og mga shabu, bisan pa gani sa sigarilyo, gibawal kana ni master din namo. Unya amo patay na hinuumig tao. Noon sa amin tao ni Jessica Soho oy, nagpataka naman lang ngal-ngal sa iyang baba, wa man siya mususi og unsa kining pagtulunan sa PBCM. Dautan ba? Dili kami mga dautan, kaysa among pagkamimbro og yun ana naman lang daghan untang gipangmatay untas PBCM karon. Dili unta mo daghan ang pagtulunan sa PBCM sa Cotabato ug yun ana ang amo ang taras nga magsunog-sunog manday mi og tao. Dili ingon ana Jessica Soho ang amohang buluhaton dinhi sa pagtulunan sa PBCM. Dili kana maoy mao. Ang inyong mga pagduda o ang inyuhang mga dili mayo mga sinultihan, wala mi malipay na ana. Kay bisan gani sa world nga kulto, ignorante ka Jessica Soho, kay wa ka kasabot na anang world nga kulto. Usa ka na ka sistemang relihiyosong sistema pagtuo ni mga to sa Dios. Ikaw naman kay sistemang pagtuo nga to sa Dios. Kulto ka Jessica Soho, bisan pa sa gitawag og IFI nga nagcriticize gihapon sa amuang magtutudlo. Tungod Brad Samuel, napupos naman usab ang atong oras, daghan paunta kita og pinunta mga pagtubag sa mga isyu tungod kay wa naman kitay oras dinhi na lang kutob ang ato ang pagpahigayon sa pagpanubag kang Jessica Soho. Og salamat na lang usab sa atong magtutudlo Divine Master Tomas Iwin Sr. Pagkita-gitagaan niya giya sa niining mga butanga, hatagan kita kaalam aron nga matubag nato ang mga isyu. O kini ang inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar pati uban usab sa akong kauban nga magwawali. O kini usab si Brother Samuel Montemayor, moingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras o istasyon o maayong udto kanatong tanan.